ano kung tayo guys. Luhog ba guys. Parang nga nito guys ha. Tayo may luhog ba. Ano guys ha. Luhog na guys ha. Ano na sige. May taga guys ha tayo. Magandang na guys. Dito guys. Ampa tulingan na dilitan guys. Dilupi. Mga tulingan isda guys. Pilti guys. Ampak yan. Ano guys ha. Okay. Oriental ng edad nila talaga. Ano din nakita. Papaon siya. Ang kuhan guys. Malupin ba. Berlitan guys. Tulingan ba. Talagang ligyan ang guys. Dawin guys. Kubiri. Diyos niya. Guys. Ampak na. Ano siya guys. Tari na dahil. Kubiri guys. Ano yan. Paul guys. Paul guys.